May gabi mga higala. So update lang ta mga higala. Medyo lipong pa gyud. Kay ni atake mga higala ang ato ang migraine. So sakit kay sa ulo niya. Malipong pa gyud ta. Nya way gana ikaon kasukaon. So basta yung anak na gani ang bation niya murag sensitive na kayo imong mata sa kana bitawng kasamaw sa adlaw kanang bisan unsa nga kana bitawng mga siga bitaw samawan na gani kay ko ana pagkataod-taod ana mao na gini siya moatake na dayon ang migraine ako ana sakit sa ulo kasukaon niya kung kana bitawng magrabihan akong pananaw ana mura nagkanang naay tubig sa akong pananaw ba nga di na nako maklaro ang pikas nga kanang side sa akong pananaw. So magsugod na dayon kog kasukaon ana mao nang magbalon-balon gyud ko ani bisag asa ko moadto. Tambal sa migraine mga higala. Kay balon-balon ta ana kay di ta makainom mga higala hastang luyahan nya sakit kay sa ulo murag buakon imong ulo. Nya wa gid kay gana ilihok ana kay hastang luyaha sakit kay sa ulo di masabot ang gibati kasukaon nya lipong pa yun. So mao na pag makainom og tambal mga higala medyo maarang-arang gid siya. Sa una sa wala pa gyud ko ani naka bantay nga migraine na dinhi siya ako rang itulog mga higala. Agwantahon rang kasakit. Pero nabantayan na nako nga ingana day gyud ang sintomas sa migraine mao tong nagparesita gyud ko. Kay di gyud makaya ang lain sa lawas kakapoy kasakit sa ulo. So ingon ana basin og kanang naapoy galibog pa diha ba ug unsay ilang gibati basta makakita na gani kanang mo grabe na gani ang migraine kana bang makakita na bitaw ta og kanang murag tubig bitaw nga mag pirat-pirat bitaw sa tong pananaw unya ang pika side sa tong pananaw kay di na nato siya maklaro nya sakit na dayon kaayo ang ulo ingon ana ang kanang murag kana bitong grabe na siya nga migraine pero kung di pa kayo na grabe sakit ra ang pikas nga bahin sa imong ulo di ra kay na siya grabe pero mo grabe na gid nagmaayo mao na tong di na ka makakita sa pikas side sa imong pananaw nya pagkahuman na sakit sa ulo magsuka na dayon ka ana so basig na apay naglibog ana kay ako dugay pud nako ni nabal-an nga migraine ay ni siya. So magbalon-balon na lang gid mo ani nga tambal. Okay. May na lang pod makatabang basta kasakit kay di gid na basta-basta. Ako basta atakihon na gani ko gingon ani mura gid og mao gini akong surindiran. Sa katong wala pa ko'y tambal nga mainom kay wala pa man ko kabalo lagi atong niagi ako ra ginagwanta. Grabe gyud siya. Grabe gyud ang kanang kasakit sa ulo. So mao ra siguro to mga higala, update lang nako. So tana sa mga nay nga ingon ana ang ipangbati so kato ra nga tambal dako kay to gikatabang. So God bless sa inyong tanan diha, ingat.